Bes. Usa man bes? Nandito share ni mo bes eh. Ano wala bes? Nani kinaibog na ko sig diskarte na ko ba niya. Wala ko gusto atong tiguang eh. Tiguang di ay? Oh, tiguang. Di man pan tiguang no. Hindi ko lagi bes. Samukan kay ba niya? Pero dato ko. Dato siya pero sila gina ko siya bes lagi. Paano? Bisa pag di ako paano pangwartahan ko na unsa sugar daddy ba? Ay, bahala ka na ng sugar daddy. Di ko hilig anong sugar daddy bes eh. Tara bes na samuka sa limong bes eh. Tara. Basta kay wa jud ko yun atong lakihaw eh. Yo bag adto bahalag ang ako man bes bahalag way kwarta at least tinud anay nga gugma ba tinud anay nga sakto, gugma. sakto. Sakto na ko ah. So mo tanang kwarta nga kay gugma. Pre. Pare yung tika pre kay suno ko tuyo nimo. Ano Te, tuyo ba? Oh, sayuhan ni mga kumpare noon. kung sa bitawon ka, asa kumpare, inigtawon ako ay yun ka. Kung sa kumpare nimo, noon sa bitawon ka, ako nanginahanglan ko sa mong tabak ro kay nasiling nga to diya ba si Gisa ba? Ano puti iba mamol ba bagong puyo ah. Oh, ibo ko ana niya. Ikaw padaghan na jud kang naibgan. Maul gid bro, wa pa jud ni sugot ba? Ang ako ang style karon. For example lang, kay kabalo ko murag wa gyud say feelings ako ba? Tanaw kay nako pre, inihatag ko tagaan ako buwak, inihatag ko sa buwak. Hindi kay ko sugton. Maniida kay nagdi kay ko sugton. Sinaton din mong pitaka. Para bukuron ti ka ba? Bukuron ti ka nuhay ba? Kunuhay nga di ta kaila ba? Bukuron ti ka para kay say ikaw ang akong superhero. Ano? Induta no? Yang madakpan ko niya. Atin Di sana- pagkapresuhan ako. Di man sa nakapas nimo. Kung sabi ako may mugukod nimo, no? Sa nga mapiso ni kada ako may mugukod nimo kay ako may superhero niya. Oh, anda ba? Sotoy lang jugo. Sotoy lang kaya kung di ko nisugton. Bahin mo na to kung sa sud siya pitaka. Ah, sige, sige. Sige na maayo na nga idea. Pero kay wa sa jugo kwarta dire. Ha? Pareha gyud ani. Ya kana lang 50-50 to nga na to ha. 50-50. Woy lamang. Woy lamang kay Ang dinaganan ako dili tala uban bahin ang dinaganan. ang dagan sa nako de mas kapoy ba magukod kaysa gigukod. Kung mas kapoy ba kay ulat ba yung dagan para maksan ka. Maksad. Pwede kay lamang ko gamay. Ah, 50-50 lang yan. Ilang sa saka. Una ko sunod lang. Oh, sige ba? Sige, ato na. Di ako napitaw niya. Ha? Oh, sige. Kwarta gyud ani ro. Why sa tadilibis ay kapuya lakaw eh kay ini Lamis ka ayaw. ayaw. Bis ka na. Wala gid bis eh. Basta kay dili ko ganahan akong tiguang lagi. Ay pa bis. Mo mo. Angkol. Angkol. Saraka na angkol. Saraka na. Isa flowers for you. Gamit para ilo. Isa. Di ko kita bis. Dawata. Dawata. Di ko kita bis. Nabutan ako bis. Nabutan ako bis. Nabutan ako bis. Dawata. Isa. Oo, kita bis. Bis, ano na sa kabel? Dawata pa. Kita ko mata. Tama. Bakit ko ba? Kita kayo na. Ay, layo nakita. Ay, grabe. Iyo grabe dinagan. Ano ka buta-buta. Pusla mga di kusugton. Mao ka gunoy pre. Okay, gunay mo kag gikan libang ba. Ako yun tanaw. Di ba lalim biya nagkimbang-kimbang biya. Kasi biyang kapuyag dagan pre. Pagtarong niya pre. Dana ikatan-aw na, aku tan-aw ni. Sami dako ah. Piso sa ako na 50 tari. Ah, no. Kami natay sa dato pre. Dako ato, tagsay 50. Tagsay 50. Ah, gihanam sa nita say. Ay gayon ato panguya pre. Oy naon sa men taon to. Ini na. Naitim. Ang problema ano yung pasyon na ni? Kasus pre. Impi ito na ibahana ni. Kasus. Hala pre. Pre. Muhi man kasi dito pre no. Kag na malagi ni lagi. Oh, pre daa pre no. Waloy. Naghilakan mo. Pero okay na ang pasyon na ni. Pasura na pre nga. Saan ni rin ito din to? Size, nag-size na ta. Tane pre no. Sabi klaro to. Saan Ano pre? Beauty. Grabe na pre. Garon na. Timbag dokta. Saan numero? Saan numero? Basin-basin ko na makadaw ka mga viewers ani. Dito 9 o 114. 20-20 pa pre. Target ra mo 20-20 ka. Mo de wala sulpit ka de. May klaro ni may hanap pre. Unsa pa man ari ha?
Unang pre, wala na. Sabi, ano to? Ay, pre, ay, utang na pa sa credit. Ya, mao de. Utangan nga gud ato may ana day. Tara, balik ko Ay, balikot na nita. Ay, ang pasyon ay. Yan. Password ani, ay, password ani. Tanaw ko nung credit mo sa din. Yung credit na yung password na ito siguro okay para mag. Kiki pre. Wala utang. Apla utang pre. Uy, Oh, gabi ako nagutang dito cellphone di ay. Realme. Realme 9 Pro Plus pa. Ako malagi kumikira ni pre. Na, yung contact number mo. Kung dito ka bayad. Kung dito ka bayad, ikatawagan. Iulit ani. Ulit. Animas man pre. Oy, Balik lagi mo. wala ka mabuta lagi. Oh, Tugloko ko nang mata ni mo. Unsay password na? Wa ajud mi, wa ajud sorong pitaka 3 pesos ka. Hala, uri mo. Isa mo ba? Oro, mo na. Unsang taon na Mana? Narao. Katawa pa, yaman, wala sa day, kwarta ay, wala sa day. Wapay kwarta, oy. Bago ko nangutang. Oh, sakto. May nagkaroon daw tanawa. Aray mo utang. Ako pa mo kumikir ka. Karahua ka nga ko tong unsa may nakaon ni Hindi mo. na kayo, di ko kabayaran dito nga ta. Piling mo. Bayad Pero sa akong talibis, ha? Sa akong talib? Ano mo mo kamu pa isa. Uy, ay ako pwede mo nimo kumikir ha. Ay joke bukok ka. Kaya kung may balik ka na. Ako to. Uy.